oras sa atong leksyon. Sinimana nga pagtuon sa nahanay nga mga topiko gikan sa balaang kasulatan. Aging pagsugod, magampo kita. Among gidapit o Diyos ang balaan nga Espiritu nga magapalihok sa among mga panghuna-una og kasing-kasing samtang kami magatuon sa imong mga pulong. Magapanalangin ikaw sa tibok Sabbath School members o teachers sa tibok nga kalibutan nga sa ilang pagtuon kauban kanamo mabatnan ang mga bag-ong paglantaw sa imong pagiya bisan pa sa karaan nga mga panahon hangtod karon. Salamat nga ikaw nagatubag sa pag-ampo. Amo kini igatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Sa naandan ako magakutlo sa ginaingon ni kanhi Secretary sa Department of Education, Jesly Lapos. Education is solution. Sa espiritualong nga bahin, kung kita maedukar, pinaagis pagtuon sa balaang kasulatan o sinulat sa Espiritu Stagna. Solusyon kini sa atong mga pagduha-duha, sa atong mga kaluyahon, sa pagtanaw nato sa atong isig katao. O kung mapabarug na ang atong pag-alagad, napasukad diha sa atong Ginoo, nagaingon ang bantugan nga commentator sa radyo sa Cagayan de Oro City, ang lungsod nga nasayod, makapaligon sa demokrasya. Apan ang lungsod nga nagapasagad, makapukan sa kagawasan. Ang usaka anak sa Dios nga nasayod sa balaang kasulatan ug sa sinulat sa Espiritu Stagna, dili mapukan. Hinungdan nga ato kining bantayan ug dili nato itugot nga sakmiton kini sa kaaway sa Dios. Sa dili pa kita moadto sa atong leksyon, gusto nato ang mga mainiton mga pagpangumusta diha kang Lucel Salapar Balyarta sa isla sa Naburot sa probinsya sa Iloilo. Sakop kini sa Carles. Ug ang iyang mga igsoon sama ni Arlene o Ruthie Balyarta. God bless sa inyo diha sa isla sa Naburot. Niadtong miaging Sabado, Oktubre 24, dito ako nagwali sa Central Church sa Valencia City, Bukidnon. Salamat nga dadayon ragyayon ang ako nga appointment. Kadto wa madayon kung unsa ang hinungdan kamo ang nasayod apan karon na dayon nagayon. Salamat Valencia Central Church nga kamo nagasaulog sa eka 46 katuig sa pagkapundar sa atong iglesia niana nga syudad. Karon moadto kita sa atong leksyon. Lesson 6, October 31 to November 6. Ang uluhan sa atong leksyon, mga kaigsunan, symbolic acts. Magahisgot kita sa mga simbolo. Ang teksto na gayon sa Romans 9:21, hath not the potter power over the clay, of the same lump to make one vessel unto honorable use, and another unto dishonorable use. Romans 9:21. Ang magkukulon maong adunay gahom ibabaw sa yuta nga kulunon. Kita nga magtutuon sa balaang kasulatan, nakasabot kita nga ang Biblia puno kini sa mga simbolo nga nagarepresentar sa mga hunahuna o konsepto. Pananglit, ang Yutanon Sanctuary, mga serbisyo niini og ang mga butang nga naa sa sulod og sa gawas.
kining tanan sa sanctuary sa yuta, simbolo kini sa plano sa kaluwasan. Si Ellen White sa Christ Object Lessons, page 133, I quote, "Ang pagkamahinungdanon sa mga sistema sa mga Hudyo, wala kayo masabti. Sa kalapad sa kamatuoran, ug sa kalulom ni ini, nalandungan diha sa mga tulumanon sa mga simbolo. Ang mayong balita mo ang Yahweh nga nag-abli sa misteryo. Pinaagis kahibalo sa planos kaluwasan ang kamatuoran naabli ngadto sa pagsabot. Ang mga simbolo sa yutan-ong sanctuary ug mga tagna sa balasahon ug uban nga mga pamaagi, ang Ginoo nagagamit sa simbolo aron pagpasabot sa kamatuoran. Bisan pagani si Hesus, nagagamit kini og mga sambingay, mga butang nga iyang ilustrar pagpatinaw sa lalom nga kamatuoran. Ang sinulat ni Jeremiah puno usab sa simbolo. Mubalik tagdyutay sa daang tugon. Sa Genesis 4:3-7, gisugo ang duha ka magsuon, si Cain ug si Abel, sa paghalad sa mananap nga sinunog. Apan si Cain ang iyang gihalad, kay siya mag-uma, bunga sa prutas sa mga kahoy, abot sa iyang yuta. Iyang gihalad. Apan wala kini dawata sa Dios ang iyang halad. Nasubo kayo sa Cain. Kining halad ni Cain nga bunga sa kahoy, wala dawata sa Dios tungod kay ang simbolo manggod. Ang halad kinahanglan adunay dugo ug mamatay ang maong mananap nga igahalad. Si Cain nagahalad sa bungas kahoy. Pagkuha sa bungas kahoy, wala mamatay ang punuas kahoy. Apan si Abel, naghalad sa mananap. Paghalad niya sa mananap, adunay dugo, namatay ang mananap. Kay ang simbolo niini mo, nga kining halad, nagatudlo sa libo-kalibo ka mga tuig, nga adunay usa, nga igahalad, nga kansang dugo ug kamatayon, mo'y mutubos sa sala sa mga tao. Kining kang Cain nga halad, nga mga bungas kahoy, simbolo kini sa ginatawag nga salvation by work. Iya ra gyud kaugaling mong kayod. Walay kamatayon, walay dugo. Ang iyang halad is salvation by work. Kay nagtuman si Cain, sumala siyang gusto. Samtang ang kang Abel, nga halad nga mananap, simbolo kini sa ginatawag salvation by faith. Kay mituo si Abel. Mituo nga ang ihalad mananap. Wala siya mag-imbento sa iyang kaugalingong halad. So, ang halad nga sinunog ni Abel, nagsimbolo nga kini mao ang salvation by faith. Sa Numbers 21, verses 4 ug 9, miabot na ngayon ang punto nga ang mga Israelhano nagbagulbol batok sa Dios. Ngano nga gidala sila ni Moses gikan sa dapit sa Egypto nga puno og gutom, kauhaw ug uban pa. Bosa ang Dios agig silot sa ilang kagahi og ulo ug pagkabagulbulan. Nagpadala ang Dios sa mga bitin. Gipaak ang mga Israelhanon sa bitin, nangamatay sila. Ug mihangyo ang mga Israelhanon, Moses, hangyo ang Dios nga dili kami mga matay. So ang Dios nagsugo ka Moses sa pagbuhat og bronze nga bitin. O gibutang sa taas nga sungkod. O ibutang nato gamay nga pusti.
giugbo kini. Og lagi ang Dios Moses sulti ang mga Israelanon. Sila nga muhangad nga mutan-aw sa brunsi nga bitin. Bisag na paakan, dili sila mamatay. Ano ang kahulugan ni atong brunsi nga bitin? 1. Ang bitin nga namaa kanila, simbolo kini sa sala sa kaliwatan sa mga katawan. Walay laing sulbat, maong paghangad sa gituboy, sa itaas nga baston, nga mao ang brunsi nga bitin. Ang taas nga baston nga gipatindog, simbolo kini sa cross nga maabot nga igaugbok. Ang bitin nga brunsi nga mo'y tan-aw nila, simbolo kang Ginoos nga sa umalabot igalansang sa cross. Ang ilang pagtuo nga mutan-aw sila sa brunsi nga bitin, simbolo kini nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo. Nga muhangad ang tao pinaagi sa pagtuo niadtong gilansang sa cross nga pinaagi sa pagtutok kang Ginoos ang mga nangapakan sa sala sa bitin. Maayo sila. Nga bisan pa sila mamatay, mabanhaw tungod sa pagtuo. Ang dakong pangutana mo kini. Kini nga simbolo nga bitin nga mututok ang mga Israelhanon. Simbolo ba kini usab? Kanato, sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos nga kinulit og larawan. Ang tubag, dili. Ani ang theological insights sa Hebrew-Greek key Bible study na sinulat ni Spyros Sodjatis. Sa Numbers 21 verses 4 and 9, aniya ang iyang observation, theological insight. I read verbatim. Naging niya, I quote, "In commanding a bronze serpent to be made, God made an exception to the second of the 10 commandments, which forbade the making of an image of any creature found on earth," which is in Exodus 20 verse 4. Nagpadayon ang maong author. In the New Testament, Paul made a brief historical reference to the fact that God sent serpents to punish Israel in 1 Corinthians 10 verse 9. But the principal allusion to the incident comes from the lips of Jesus himself. In his conversation with Nicodemus, Jesus likened being lifted up on the cross to Moses lifting up of the serpent in the wilderness, John 3:14. Much of the significance of this lies in the fact that this reference to Moses and the bronze serpent brought about the most famous statement in the New Testament, John 3:16, the golden text in the Bible. Atong isumada. Nagingon ang mga author si Spyros Sodjatis nga kadtong brunsi nga mutanaw ang mga Israelanon nga dili sila mamatay sa paak sa bitin. Wala gitugot ang pagkulit sa larawan nga mahimong Dios-Dios kay kini gidili sa napulo ka sugo. Apan ang explanation makita nato sa gisulti ni Paul sa 1 Corinthians chapter 10 verse 9 nga tungod sa sala sa mga Israelhanon gipaak sila sa mga bitin. Ug unya sa John 3:14 gihatag ang pahayag sa atong Ginoo ngadto kang Nicodemus nga sama ni atong bitin nga brunsi nga giisa o gitan-aw sa mga Israelhanon kung moabot ang panahon nga si Kristo usab igaisa pinag-aagi sa Kalbaryo sa cross ang mga tao muhugop sa pag-alagad kaniya.
Busa, nag-ingon ang John 3:16, bisag kinsang mutuok kang Hesus, dili mawala kung dili may kinabuhi nga walay katapusan. Ang usa nga sambingay nga gihatag ngadto kang Jeremiah mao ang kagay sa kasing-kasing sa tibok nasod nga dili gayud mo dawat sa mensahe sa Dios pinaagi kang Jeremiah. Gilutos hinuon siya. Gusto na ni Jeremiah nga muundang na siyang trabaho. Gani nakapangutana siya. Kini nga nasod sa Huda, angayan ba nga ako makigbisog kanila? Kini nga nasod sa Huda, angayan ba nga ako makikaway alang kanila? Ang tubag sa Dios, dili. Ang tubag ni Jeremiah, rather, dili na angayan. Apan ang Dios lahi. Gidala si Jeremiah ngadto sa buhatan sa kulon. Ugon niya nakuha ang leksyon ni Jeremiah nga ang Dios maong magkukulon o ang Huda maong yuta nga kulunon. Gitanaw niya ang magkukulon. Giumol ang yuta nga kulunon. Aron mapurma ang sumala sa gusto sa hunahuna sa magkukulon. Apan ay panahon nga niyang pag-umol, wala maabot sumala siyang gusto. Iya kining gikumot pag-usab, gimasag usab, gipurma ug usab. Sa makadaghan, mga kaigsunan, mausab kini ang kahimtang sa Huda. Nasabtan ni Jeremiah nga ang yutang kulunon nga mong Huda naas kamot sa magkukulon nga mong Diyos. Apan bisag unsag purma sa magkukulon, ang Huda di gyud mapurma sumala sa gustong purmahon sa magkukulon nga maong Diyos. Tungod kay nagmagahi, misupak ang Huda. Busa ang Diyos, mikumot, so to speak, sa makadaghan sa Huda. Nagpadala og katalagman, aron mapurma pag-usab, mga kaigsunan. Mao nga si Paul sa Romans 9:21, mikuha og pagtulunan sa magkukulon og yutang kulunon, gikan kini sa Jeremiah chapter 18 verse 6. Gala mga kaigsunan, wala gyud madala ang tao sa gipadala nga mahampak og mga kastigo. Hinungdan nga ang Dios mi sakripisyo sa pagpadala sa bugtong anak didto sa Kalbaryo sa krus, aron ang tao mahigmata nga pinaagi sa gugmang gipadayag sa atong Ginoo mao sa bunta ang kinayas tao. Ang dautan dili mulampos. Ang Dios maong gugma og ang Dios nga maong gugma mao gayud ang mulampos. Mao kini ang atong paglaom diha. Ang nasod sa Huda nagakautot. Sa Jeremiah 19 verse 4, ang Juda dili lamang nga nagsimba sa Dios. Apan gipamatay ang mga inosente. Gihugaw-hugawan pagayod ang sanktuaryo. Kini nga nasod nga unta balaan. Lahi. Sumala sa Exodo 19:5-6, nawala ang iyang pagkalahi. Kung ato karon i-transpose sa atong sinultihan, nawala ang pagka-Adventista. Ang marka ingon nga lahi nga mga katawan nawala. Sa Jeremiah 19 verse 5, grabe ang pagyabang sa pag-alagad nila. Misundog sila o mikupya sa mga binuhatan sa mga palibot. Ang estandarte sa ilang palibot, mitabon sa estandarte sa pagka-Diyos nun. Tanawa na, sa dagan sa panahon sa ilang pagyabang, gihimo nila ang mangilingig nga daw di nato matuhan nga himuon. Ang mga taga-Huda misundog og mikupya sa pagano nga pagsimba sa ilang palibot. Ilang gihalad ang ilang anak nga lalaki, halad nga sinunog ngadto kang Baal. Imo ba kining mapamalandong ugon sa kangilgig? Lugar karon sa atong sinultian,
kitang mga Adventista, gihalad nato ang atong anak sa altar sa kalayo. Gipatay o gisunog kay nag-alagad na kita kang Baal. Hilabihan kag grabe mga kaigsunan o kahigalaan. Hinahinay nga may kuyanap ang maong pagtulunan, directly or indirectly. O ang tibok nga iglesia misagok sa maong pagtulunan nga makalilisan. Muna ang atong bantayanan sa atong iglesia mga kaigsunan. Busa gipakita sa Dios ang laing simbolo, ang maong pagdugmok sa tadyaw mga kaigsunan. Nagdala ang Diyos sa kaminsahe aron madali sila makasabot unta. Sa Jeremiah 19 verses 1 to 15, nga ang mga taga-Huda nagsimbag mga Diyos-Diyos, nagtukod og daghang mga altar halaran alang kang Baal, ilang mga anak gihalad nga sinunog, busa gisugo sa Diyos si Jeremiah nga iyang tipunon ang mga leaders sa Juda didto sa Valley of Himon. Gitigom sila didto. O kining Valley of Himon, mo kini ang valley nga didto nila gihalad ang ilang anak nga sinunog. Didto nagdala si Jeremiah sa usa ka tadyaw. O gidugmo kini sa ilang atubangan, mga kaigsunan. Kay gustong ipasabot nga ang syudad madugmok, ang sanktuaryo madugmok, ang paril sa syudad madugmok. Katungkulon nga gidugmok, simbolo kato nga ang Diyos magapadala sa Babylonia nga mo'y mudugmok sa ginharian sa Juda mga kaigsunan. Ingon ng tadyaw di na mabalik pag-usab, mamunusab ang pagkabuak sa mong syudad. Dugmukon kini mga kaigsunan. Mapulpog kini. Simbolo nga ang mga tao pagabihagon. Simbolo nga ang mga tao pagapatyon. Tungod sa ilang kagrabe mga kaigsunan nga pagkadautan. Og natuman kadidto sa Valley of Himon nga didto gibuak ni Jeremiah among kulon. Didto gipamatay ang mga Hudiyo nga wala na ikalubong og nangabaho. Kung mituo pala unta sila kang Jeremiah, ang pag-atake sa Babylon dili unta mahitabo mga kaigsunan. Sunod nga simbolo sa Jeremiah 13 verses 1 to 11. Gisugo na usab sa Diyos si Jeremiah sa pagpalit sa lino nga bakos. Lino nga bakos. Linen. Pananglit mo ni ang linen mga kaigsunan. Ang ginamos mga Hudiyo mao, lukuton kini mga kaigsunan ang maong lino ug unya sa diha nga malukot tipik og kabahin kini sa pagbisti sa mga Hudiyo nga ila kining ibakos. Ilang ibakos. May simbolo di ay kining bakos nga lino mga kaigsunan ato ng isgutan. So gipapalit si Jeremias og linen nga bakos nga panapton. Ug unya sa wala pa kini niya gabita, ingon ang Dios, moadto ka sa suba sa Euphrates. Dito sa baybayon sa Euphrates, magkalot ikaw, gimo kining ilubong. Gilubong, mga kaigsunan ni Jeremiah. Pipila ka adlaw na giyon ang Dios, balika ang maong linen nga bakos nga akong gipalubong. Kaluta pag-usab. Gikalot ni Jeremiah, ug iyang nakita nga ang linen nga panapton nga bakos, nga iyang gilubong pipila ka adlaw, nagabok og nadunot. Di na mapuslan. Ingon ang Diyos, Jeremiah, bisan paniana, akong lataon og dauton ang garbo sa Juda og ang dako nga garbo sa Jerusalem.
Tungod sa ilang pagdumili sa pagpamati sa pulong sa Dios, pinaagi kan Jeremiah sa ilang kagahi sa ulo, pagsimbag Dios, sila mga dugta sama sa bugkos sa hawak nga linin sa mga Hudyo. Unsa man ay ang simbolo niining maong linin nga gilukot nga ibakos sa hawak, pagkadako na kahulugan. Ang simbolo na nining pagbakos mao nga ang mga Hudyo kanunay magagunit diha sa atong Ginoo. Kanunay sila nga ilang ibakos ang ilang Dios diha kanila. Nagsimbolo kini nga sila nagagunit diha sa Ginoo pinaagi sa pagtuo. Sa ilang pagunit unta sa Dios, mao kini ang gipaabot sa Ginoo aros paghimaya og pagdaig sa ngalan apan wala kini nila buhata. So katong linin nga panapton nga bakos nga nalata, simbolo nga tungod sa kadautan sa mga Hudyo, nalata ang ilang pagsalig sa Dios. Nalata ang ilang kasud sa Dios nga kaniadto kanunay nilang ginabakos-bakos ang pagtuo. Muare kita sa pagtapos. Wala na kitay ikapamalibad sa Huda. Ngano nga di sila makasabot sa mesa sa Dios. Gigamit na gayud ang mga simbolo ug masambingay. Aron lang nga unta sila makasabot. Ang gihimo sa Dios ni adtong mga simbolo, kulon nga gibuak, lino nga panapton nga gabakos nga nalata. Ang Dios ni adtong panahona sama sa atong magtutudlo sa grade 1 nga nagamit na gayud og pinakasensilyo nga simbolo sa mga alphabets. Ingon ang magtutudlo nato, litra A, mga anak na grade 1, sama sa atong pagingon A for abaca, A for avocado. Litra B, sama sa atong paglito sa pulong baka. Litra B, baka. Litra B, bukag. Grabe ang paggamit. Litra K, sama sa pulong kabayo ug kahoy. Gigamit na gayud mga kaigsunan ang gitawag nga mga vowels. A, E, I, O, O. Ba, Bi, Bi, Bo, Bu. Pero bisag yun sa gamit sa Dios ang ba, Bi, Bi, Bo, Bo. Bubo gihapon ang mga tagahuda, mga kaigsunan. Gisinsilyo sa Dios ang mga mensahe, pinaagi sa mga simbolo ug sambingay, aron gyud masabtan sa labing yano nga Hudyo, apan nagdumili sila. Dili problema ang pagpasabot, ang problema ang pagdumili sa pagsabot. Usay maglingo-lingo kita, grabe gyud kagahi ang mga Hudyo. Apan mungtana ta sa atong kagalingon. I-transpose nato ang kagahi sa mga Hudyo ug sa kagahi sa karon nga mga tumutuo nga sama kanako ug kaninyo nga mga Adventist. Wala ba kita ni anang mong pagkagahi? Gisinsilyo na ang mensahe nganhi kanato. Apan di pagyud ta maghinuklog ug maghinulsol. Moritas practical application. Dili nato ilayo ang atong kahimtang gikan sa mga Hudyo. Kay matud pa, in one way or another, kita usab adunay pagkagahi sama sa mga Hudyo. Panangli, mga plano nato, mga project nato, kapila nato gihimo, kapila ta mag-ampo, apan aduna gyoy mga kabaldahan o mga kaulangan. Apan ang ubang kanato, mo insister gihapon. Bisan pa kung nakita nato nga giyusa natong ampo, giyusa natong plano, nagyoy mga babag, nagyoy mga hinungdan. Apan mo insister pag yung tanianan. Dili ba sama ka na sa kagay
sa mga taga-Huda? Pananglit. Ang atong pagpalabi sa atong trabaho nga masakripisyo ang estandarte o prinsipyo. Trabaho nga mawala na ang family worship. Dili ba kani mao ang modern nato nga mga Diyos-Diyos? Grabe natong kayon. Pala. Wa na worship tungod sa atong trabaho. Dili ba kini mao ang mga moderno nato nga mga Diyos-Diyos sa atong pagkinabuhi? Daw mangurog ang atong unod, manindog ang atong balhibo, nga makadungog nga ang mga taga-Huda ilang gihalad ang ilang anak. Buhi nga gihalad, gipatay, o gisunog, o gibutang sa halaran sa tubangan sa Diyos-Diyos ni Baal. Makapanglibaot ba yan? Apan paminor yun mo. Alam mo kasubo na ako. Muprang ka lang ko ninyo. Kining atong anak nga mitugot kita sa pagminyo sa dili matinuohon. Dili ba kini mausab ang moderno nga paghalad sa sinunog sa atong anak sa altar ni Baal? Karon lang bago. Adunay usa ka magtutudlo nga misakay kanamo kauban ni Mrs. Serrano gikan sa Mountain View College. Babay, magtutudlo sa usa ka prestigious state university branch. Ug matod pa niya, Pastor, amo yung gitabangan kauban sa akong bana. Ang mga estudyante nga mga Adventist, gitabangan namo sila nga dili sila mutambong sa klase sa Sabado. Nga kung maatol ang examinations sa Sabado, gatabangan gyud namo sila na matagan sila og espesyal nga examination. Salamat sa Ginoo, natabangan sila. Apan nasubo lang ko, Pastor, naipipilan ng mga Adventista ng mga estudyante nga mutambong og Sabado nga klase, mutake og exam sa adlong Sabado. Ako silang gitawag, mga estudyante, nganong inyo nang gibuhat? Butabang man ko ninyo nga dili kamo maka-eskwela sa adlong Sabado o dili kamo maka-take og examination sa adlong Sabado. Abi ninyo, kanang inyong pagtambong sa adlong nga Sabado sa inyong klase o pag-take ninyo sa examination sa adlong Sabado, inyong gidalahig ang mga Adventista nga dili mutambong sa klase sa adlong Sabado. Inyong gidamay ang ilang kadungganan ingon nga Adventista paminawa. Ingon ang mga estudyante nga mitambong, Ma'am, wala lang yun may mangayo o exemption sa adlaw nga Sabado sa among klase o exam. Kaya ang among parents, paminaw ha, kaya ang among parents, dili mo sugot nga dili mi mo take og exam sa Sabado. Dili mo sugot nga dili kami mo attend sa klase kay basin moubos ang among grado ug basin kami mabagsak sa among pag-eskwela. Higala! Daw grabe ang akong paghinuklop nini. Ingon ako sa magtutulo, ha? Adventist nga mga parents? Mo'y nagsugo silang mga anak sa pag-attend sa klase o exam sa Sabat aron dili mabagsak ang ilang mga anak. Dili ko kasabot sa mga klase nga mga ginikanan sa amin ini. Kung kinsa man ang mga parents nga nagbuhat niini, nga ilang gisugo ang ilang anak nga mo attend sa klase sa Sabado, mo take og exam sa Sabado, aron dili babagsak, mga ginikanan pasaylo ako sa pag-ingon kaninyo. Kamu mo'y mga moderno nga mga Hudiyo nga naghalad sa inyong mga anak na sinunog sa tubangan ni Baal.
See you next week. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mungaya Serrano sa ssmediaministry.org, Kansang Buhatan, Anias, Cagayan de Oro City. Ako magaingon kaninyo, magapanalangin ang Diyos kaninyo. See you next week.